Kung nakakita na mo og Hatasu electric bike sa inyong lugar, tingali makaingon pud mo nga, asa man jud ni gikan, Pinoy brand ba ni o imported? Sa video na to karon, atong hisgutan ang mubo apan tinuod niya kasaysayan sa Hatasu, ug asa kini nagsugod, gyunsa nila pagsulod og pagmarket dinhi sa Pilipinas, ug kinsa ang nagdala niini sa atong nasud. Ug nganong nahimo kini nga usa pud sa labing nailhang electric bike brand karon. Kung ganahan ka og mga ingon ani nga content, mamalihog na lang ko sa pag-like ug pag-share, ug labi na ang pag-subscribe. Isip suporta niini nga channel. Ug ayaw pud kalimot sa pagpindot sa bell icon para mapahibaloti ka sa umaabot pa nakong mga video. Hala, sit back and relax kay sugdanan nato. Sa milabay nga katuigan, kusog kaayo ang pagsikat sa electric bike dinhi sa Pilipinas. Usa sa mga brand niya dali kaayong nailhan mao ang Hatasu. Apan daghan gihapon ang nangutana, asa bagyud kini nagsugod? Philippine brand ba kini o imported? Ang Hatasu dili usa ka Philippine-made brand, kini usa ka electric mobility brand niya naggikan sa Wuxi, Jiangsu Province, sa nasud sa China, nga diin usa pud sa sentro nga ng himo og mga electric bicycles, electric scooters, ug electric motorcycles sa kalibutan. Sulod sa daghang katuigan, ang Wuxi nailhan isip e-bike capital of China, tungod sa kadaghan sa mga pabrika nga naghimo og electric vehicles alang sa domestic ug international market. Sa pagsaka sa panginahanglan sa eco-friendly ug tipid nga transportasyon sa Southeast Asia, gipili sa Hatasu ang Pilipinas isip usa sa ilang unang merkado sa rehiyon. Niadtong tuig 2022, gitukod ang AM Integra Incorporated, nga maoy nahimong exclusive distributor sa Hatasu sa Pilipinas. Ang ilang katungdanan mao ang pag-import sa mga unit ug components, pagdumala sa marketing, sales, dealer network, ug after-sales support sa tibuok nasud. Sa tinuod lang mga kabisdak, samtang gihimo ko ani nga content, wala kaayo ko'y nakuha nga mga impormasyon, bahin aning kumpanya sa AM Integra Incorporated. Maskin gani ang kasaysayan aning Hatasu, maupod. So far ka na pa ang akong nakuha ug akong ikahatag kaninyo, kung na ako'y kulang o mga sayop sa detalye, palihog na lang ko sa pagkomento niini. Salamat, ug karon balikta sa storya. Sa pagsugod sa ilang operasyon, nagtukod ang kumpanya og main office sa Ortigas, Pasig City, ug unang warehouse nila na nahimotang sa Cainta, Rizal. Aron mahimong sentro sa pag-apod-apod sa mga unit ngado sa nagkalain-laing rehiyon sa Pilipinas. Sa ulahi, nagpadayon sila sa pagtukod og dugang nga warehouses ug pagpalapad sa dealer network, aron mas mapadali ang serbisyo og delivery sa mga customer. Abi ninyo mga kabisdak, dili kompleto nga assembled sa China ang tanan nga Hatasu units nga gibaligya sa Pilipinas. Ang daghang component sama sa frame, motor, controller, ug battery systems gikan sa China, apan ang final assembly ug quality inspection gihimo sa Pilipinas isip kabahin sa lokal nga operasyon sa AMN Integra Incorporated. Kini gihimo aron masiguro nga ang matag unit muhaom sa kondisyon sa Philippine roads ug masayon ang quality control ug after-sales support. Pag-abot sa tuig 2023, opisyal nang gilunsad ang Hatasu sa Philippine market pinaagi sa pagpaila sa ilang unang mga modelo. Ug nagustuhan pud ni dayon sa katawhan, ug maoy hinungdan niya dali ra jud sila nakakuha og pagsalig sa mga konsumidor tungod sa kombinasyon sa abot kayang presyo, modernong disenyo, ug mas lig-on nga dealer ug service network. Usa sa dakong lakang sa kumpanya mao ang pagpalig-on sa ilang after-sales service.
Nakig-partner sila sa MCOR, aron ang daghang service hub sa Visayas ug Mindanao, mahimong accredited service centers sa Hatasu. Lakip na ang pagbansay sa mga technician aron mas dali ang pag-ayo og pag-atiman sa mga unit. Sa pagkakaron, ang Hatasu adunay gatusan naka-authorized dealers ug service partners sa tibuok Pilipinas ug nagpadayon sa pagpalapad sa ilang presensya isip usa sa labing na ilhang electric bike brand sa nasud. Bisan imported ang teknolohiya ug kadaghanan sa mga piyesa gikan sa China, ang ilang lokal nga distribution, final assembly, quality inspection, ug after-sales support pinaagi sa AM in Integra Incorporated. Maoy usa sa mga rason nganong dali silang mitubo sa Philippine electric bike industry. Mao diay kanang makalabay ko og branch sa MCOR, na adjud ang Hatasu product kay business partner dayon nila. Kamo mga kabisdak nga naay Hatasu e-bike diha, i-share pud na ang inyong mga experience sa maong produkto. Comment down below na lang palihog. Daghang salamat sa inyong suporta, ug pagtan-aw sa video nato karon, magkita-kita na pud ta sa sunod nga episode. Bye and peace!